Guys, laag sa mi. Dalag kalderos papagabril kay mag. Tilaob mig kuan mais. Kasi Antay Duterte at torkos dala to nga agianan kay. Sige, bye. Pagkuha naman na. Pananghid na punuan. Pananghid sa punuan ha. Koy bunga agilang kuan. So maglakaw sa mi guys. Ato mi padong dadtos. Katabi nang nakahinamdom mo datong naay daghan ka adjong gulayan sa una. Si inan mo ay nagbantay karon lahi naman po nagbantay sinong prido naman pud. So ato mi dato kay na say mais nga sa magtilaob ko no. Dami kaldero kayo sa kaldero nga dako. Dali Kuya Ken. Dali Kuya Ken og si Jian panguban dia. Wala mo hala ba yung kakao? Bisa. Ni papa hilaw. Hinog hilaw. Hinog. Ay, hilaw. Asa mas gamating. Hala gamating nansa naman kang nanamkas. Ito ka po. Di na makita sa gamating. Wa na. Hala. Dali na. Si ibot-ibot. Na. Na, sunod. Ay, una ma. Asa? Kada sayan. Ha? Matong ipasiran ni jatong ko ah. Bay nila ko ay Kato sa una. Katong sa una ba daghan na kadto gulay, upo, na pipino, taong og ano sir to? Agas dayan. Batong. Kita. Uy, kalami guys, ginahan ko ingani. Kani bitaw ingani nga. Kuan? Sakaw. Narapay pa. Is guys, ha? May paulit. Okay. Ay. Pan ka? Di ka? Ang isa. Oh. Mamis. Oh. Yun lang. Ako nakikinom. Taon na ako. Oh, diyan. Nagpakpatay. Ako, baka ko pait. Ako galit. Taon ko sa Huwat pa pa. pait. Natoy mga kuan na yes, nay. Natoy mga pauli dani nga. Makaon. Gamot na ni Dja. Dada agamot na ni Dja mo na sa panghimughat. Mako na perte panghimughat tingnan sila. Nato dani kini ni amo man ni. Pauli. Kaya na. Wala may bunga ron. Kuan siguro. Mahurot na. Magwata kay nga una sa niya. Kanta yung lisos kakao. Yan. Hangguang-guang bitaw nga. Kuan, hangguang nakaadyo may zakan. Ang panagdamig buto aw pangkuskusay buteng kay maglamaw. Dar nami guys. Mo nagi. Yan nami dari guys. Mo ni agatong ipuy ani inan. Sa una na, lain nami nagpudyo dari sinong predo na. Dari sinong predo gisang itanom dari sa katong gardina ni inan sa una. Mais. Hai, ano predo? Agwat lagi kumaklay. Ada sili ya? Nong. Daghag sili. Aga uban man na mga ulitaw rari. Kamong doha. Yoyo. Uliray. Ulitaw ba de minyo tanan. Minjo. Minjo na day mo. Kisa to gasingit-singit ke biyo ikaw to? Ikaw to gasingit-singit ke bi? Ikaw siguro to no. Paano? Tuko. Di sa? Tuko pa tanan. Ipa na kaya na Guys, mau ni aga mga ako anan kanang naay tila ubon.
Kin guniti sa akin ako may tikuan kin. Magtilaob mi karon guys. So, kumbati dong kay magtilaob ta dong. Tagalog ka. Aman tapit singit-singit eh. Hoy, naghanap man ganas ni Mujadari. Daghang imong ganas siya. Lagi lamin nila po anong. Bukid. Kaya naghanap ko ang ganas. Bukid. Kaagi naman ko. Ito na guys. Hindi ako naman nagdadapoy. Tatatasaw. Ito na guys. Tatatasaw rin din. Iliya. Ayaw, lihok. Ako, ako'y hawid. Oh guys. O, nang hawid man ka nga niya. Karidog. Ha? Kani pa yun. Butla rin nga rin. Iyaw. La. Karidog. Oh. Nag-ingon pa kanong kuan kay tang palitan og binhi. Ay bini. Daghan man dai mo tinanom dari nung. Na. Wala rin ako may isang dapat din para na dahil. Paabog mo sinagatilabos. Tila og. Og. Tila og. Tilaob. Katong nasa video, yang stick. Kining niya. Dong. Ibuhay kag batay bini. Ako bini sa batay. Nyambak. Oh, ibili na. Ay, Karanay na kayo. lisod man ko eh. Buhay kag bata. Abi ni mo. Ang adi na buhay. Buhay kag tagiro. Ah, biling ka na yan. Ay, yaw. Yan. Di ko. Owa, ibili mo na sa kuha. Okay, so then na guys, ang mais. Picture pa na. Sorry pag mais na to. Kaya ito na si Jang. Okay. Yan na. Yan ang akin yan. Akin yan. Hindi sa'yo. Binuang na nung hilangin. Aray, babo. Tama. Wara na daw ngayon mga kuha. Iya, mo ikit ko niyo. Angay dani nung nakay kuan. Ah, naman day kay na. Butang na doon sa bus. Butang si butang siya ang bakang hit. Ha? Ano guys? Mama, daghan na ni. Tama. Sige. Yung sa kapon niyo. Okay sa'yo bayo? Nirado mo lagi mo. Di ako nang kuliray. May na mo lakaw kadto kaniya. Yan na guys, agamang tilaubon. Tilaob Tilaob na tagmais guys. Musog no ko nang sugro mo. Ha? Harita mag tilaob darhi. Oh, lami pa ilatak angan. Lami pag view dito oh. Isa man yung Na takang na namag amang saging. Oh, saging takang nag mais. Nakakita na bukda. Bati dong. Halihi dong kay ro kakaantag saging dong. Oh, saging mais. Kung bati papagabrel kay ro kakaantag dilatan mais. Di natin ando na. So, manguha mi guwaping guys. Manguha taog guwaping. Luag ka dyan rin magkuhan guys. Laroy-laroy. Ito mis papagabrel ka manguhan mi og guwaping. Sige panguha na nila. Hindi pa dalim agagianan. Paglalim agagianan. Guys, tara guys. Mga lugwad dyan. Saan na da? Kamali karon hindot na. Hindot ng ilang balay. Hindot yan eh, no? Wa na? Ha? Se? Ay, panguha na. Ang kay mudto naman, dapat ganina. Buntag. Dapat ganihang buntag. Wa na? Awan na. Giunhanas papagabril. Ha? Nanap ibagong tarak.
Uy, kabadyo. Sus, Ginoo. Haba? Where? Ay, nauna na sa papagabril, guys. Kinsa man? Ano? So, dari day magkuhan guys, ag dyan waping. Pero na pa taliterek pa di ano guys? Taliterek na si Dja. Ano dyan waping? Mushroom. Kano na? Kano dyan ka nang naay rang pang kuhan na. Mapay pag tubo. Tata na, balik na ta. Ha? Ano man? Saging. Hinugan na. Naiskadyo dari guys ba? Naiskadyo dari lakaw-lakawan guys. Kauban mo imong ujab. Dari mo idagandagan. Syarong di hanghangin. Dadan dari palagwasan sa mga buhiin. Di mo ko siya may Naidaghan sagbot. Tinanong po sab-sab. Sa guys be. Atong tanawon. Og luto na ba siya? Itong tanawon guys. Uy, luto na ang mais. Wala, mo na dyan ni. Mo na dyan guys. Uy, mais pa more. Luto na siguro na papagabrel. Ikaw rin tilaw. Tilaw isa. Ano na ila? Ano sila? Patilawin ng perido la. Humok na pa? Humok na? Ay, bites na. Kit Kim. Sigaan pa na. Magangipon, huwag pa una. Sigaan sa guys, sigaan. Ala, kib. Tamis no. Fresh manggod siya guys. Fresh manggod ag mais mo ng tamis. Tangag na raman sa kana pupo. Isang ipin gapon na bali. Pagkaan sa skindi. Kit. Kaya roma. Kaya nas ubos bag-una ng tubo. Bag-una ng terek ng nas ubos. Yummy. Tamis. Wala? Buli nga naman taon ni mo. Uy na tanaw guys. Mau pag na. Inuukuhan ni bay duwa daning adto kasaka-saka maganda dad to. Butong. Kumuritsing magkakimi uy. Tama ko lingko. Kumuritsing maning bata Bakang yu kuan rumrak. Luto na guys, agamang gilatanan nga mais. Hubas naman na diyang sabaw. Masyaro ko pa ni nahumok. Dahil na, baka na. Dahil na, hanay ba yung pre-dumor maghaw si panilap ng dila. Gawang katasan. So, mato naman mi guys, magbilin mi dari ilahas ng predo. Tagko mo. ay asa Tagsang tengar. So, muli naman mi guys, magbilin na mi dari para sa ilan ng predo. Patutan daw lang. Okay, amang nagbilin mi dari kuan nilatan nga mais. Last nung predo. May nahinay may uli nung kay ito yung mga bata datuan sa to hipesag amang kuan binlad. Binlad amang binagad nga kuan lugi. Ito na mi nung predo. oh lagi sige na Ito na mi. Agsiyo. Agsiyo yu kay agsiyo. Tama ko na naman. Rumrak kay to man nagkuan, to ay gipalit. Kasi na una na Kim. Ito na mi guys. Naluto na mag-amang mais. Ito na mi. Ay sa minong. Narag mais mo na, kuranan. Ato na mis bay mga guys. Okay? Para magkakaan pag mga kuyas. Nagdagandagan na ba yung kamatiting gana? Malagaw ka na ini. See? Kamatiting. Gandagan mo. Ako naman. Ha, kasyo mo lang. Palit og tanduay gam. Gilaay to. Laag. Minsan kauban na to. Ay dari mga patiglugad dyan. To si mulong itong isa ni sa kakauban. Atong isa, mara po ito'y bagong nagbantay dad to. Puli ni Inan. Ano naman Katagak-tagak. Kinsa man itong kabo. Kinsa itong kabo na lagi. Yung mulong? Kamanong paing na ito. Mas mo guys to. Ang magilugway dari. Na mas mo dari gilugway na mo. Mama, anar ka ha. Hindi ko na siya. Kung uuban ko na siya. Wala lang ka mo.
Aman tulog ko daw. Hmm? Yung tulog niya, aman tulog. Di ana si Jakay man labsab. Daghan magasagbot kadto guys na. Ja luag pod ag lugwadan ba. So ato sa sila to. Ay, meron lagi mamurag bata. Ma. Man. Ano ba ka? Tandungan sa nato bajing gamay. Ang sila kuya kinking ka nanguna naman sila uli silang Zian. Kimi girl. At tutulong singgit ang bata, ma. Hmm? Singgit ang... At tutulong singgit. Asa? Di da to dapit gabi din singgit to guys. Ito da. Ano? Hmm. Ilyas ko na guys, Ilyas girl. Tata na. Nice kajug view guys eh. Bahalag lapok, nabitaw butas. Yes no. Hindi na ka, ha? Saan man malabataron? Ha? Oh. Then na, naluto na ka dyan ag tilaob guys. Jadi na mi daris bay. Mga antanin dyan og tilaob. So mga tanin dyan mais guys. Mais lang sa kalam. Ito ay mga antang mais. Kalami ka dyan ikaan og mais. Yummy ang mais guys. Yummy. Dara, arang lami ka adjog ateng mais. Nah guys, lami tamis juga. Apa? Đây, bây giờ cắt nó có mấy bé. Kuya? Tamis. Kaula kong to. Tambok lagi nila. Kain pa.